imong gitunob-tunoban ang dignidad sa akong pagkalami. Buang puno ng seryoso ba niya ako pangutana, sir? Asa ng balay ni Lito? Tubaga sa lagi kinsay na gwapo namong duha. Aron mo to ko gasa ng balay ni Lito. Aw. Kung pagwapuhay ginoon, sir, ikaw wapo, sir. Oh, kana. Kabalo na daan ko ana, maulaw ra gyud ka mo angkon. So ako ani abog-abog ra sa imong panglantaw. Aw. Gwapo ba po ka, sir? Pero Wa na. Nadaga na kay pagkagwapo. Wa kay baruganan ana imong gipag-istorya kana kinsa man gyud tinuod nga gwapa. aw. Ikaw, sir, may gwapo, sir. Oh, naaraman day na unya siya. Kuan, Ina na siya bati isag nawong. bati kang daw, sir. Unya ako gwapo ko nga lami. Gwapo ka nga lami, sir. Kana, very good. Lahi po'y ako, kinsa mang lituhan din namang gipangita. Kuan, sir, kanang Lito Larot. Amo na'y problema ron. Lito lapid rin akong hingilhan. Pasensya. Ikaw, sir, nakaila kang Lito Larot, sir? Wala, lita palot, mura ko na ilan. Ay. Salamat kaninyo, sir, nalaman. Muna din ha, gasugod ta ni Lito na humanta sa salamat. Okay, klaro ne. May hapon, sir. Oy, mangyapon. Asa may ato? Kuan kanang asa nang kuan anay kanang balay ni Lito Larot. Maman, unsay tuyo nimo? Mag-deliver ko niyang package, sir. Kay ganihara kay ko pinangita pila na ka oras gasipog pangutana og kinsa ng mga tawhanan na guwaon pud sila kaila og disagitarok na iyang balay. Usa balbal lang tawhanan nakawa man kail he. Nay, wabi ko kailangan kisa na si Lito. Namura pud noon ning kalakya usa man ka-deliver ko aneg package sa ungo. Usa di address gibutang niya day. Ang nakabutang haan sitio itong Purok Lagom, Barangay Libog, Talingting Siquijor, mo may nakabutang. Aw, dire gyud nga address. Mo ba nang diri ko nang utana? Pero wala ka bulog kisa na si Lito. Ay kabuang punoon asa man day ni galupad si Lito. Naman guri contact number nakabutang ana, ug imo ring tawagan. Sobray pa day ka nako call. Kay naa mo gunay contact dito siguro ana. Kabalo ko call. Nya, gitawagan nimo. Usa may tubag? Suman Marites o Mirasol. Itawagan ako ganiha pero gasi magatotot wa gyud mitubag. Aw, nala, diretso lamang ang unahan o kay daghan pa lang kapalay na unahan. Hanap pangutang nagkisa na si Lito. Haan na kalibunan? Oh, good. Kabuang punoon ning kalakihan ng Nala salamat call. Sige, may problema. Lito Larot, asa na kaundo, gipangita kang iswerdo, og dantoy, naunsa naman niya, asa kalupad, palihog tog panakay, gay kapoy nako, litoy, latoy, yate, gani, asa naman ni dapita guday ne? Wow, may mga tao gudire. Kabuang pud ani ning kalakihang asa naman ning taong ko naabot? Asa naman ning mga balay ani wa man ko nakitang balay. Lito. Taga asa man day ka Lito, taga Punuag Kahoy, taga Kasya, taga Mangga o taga Bayabas nang nawala na ba ako ani? Ug asa ka? Asa man ka kalupad? Buang na ning kalak. Yate ni Lito. Buang na biyan ning kalakya ganihara ko pinangita, di pa gyud mo tubag, tawagan. Hoy Sir Lito. Taga-asa man in taon ka nang ganihara ko pinangita nimo? Ha? I-cancel nimo? Ay kabuang purong kang tawhana ka nang nabuang sigaw pangitahan ug asa inyong bala. Ha? Way kwarta. May nakabuta na imong tiyan. Na, may nagbuti tiyon. Te, punooning. Asan, ani kawala. Ni ate, di cancel ra.